Nakapangutana ang mga mulupyo haduol sa Mananga River habig sa Barangay Campo 4 sa Talisay City nganong nahunong ang flood control project sa ilang lugar pipinakaadlaw sa wala pa ang May 12 election. Ang detalye sa report ni Fem Marie Dumabo. Nahimutang ang flood control project sa Sitio Cambawog ug Sitio Bugo sa Barangay Campo 4, Bukirang Barangay sa Talisay City. Dinhi sa Sitio Cambawog, base sa tarpaulin sa DPWH nga nagpahibalo kalabot sa flood control project. Aduna kini budget nga 96.4 million pesos ug gisugdan April 10 ning tuiga ug mahuman unta January 18 sa sunod tuig. Apan matod sa mga mulupyo sa maong dapit nga pipila ka adlaw sa wala pa ang May 12 election, giundang ang pagpatrabaho sa revetment wall. Nitong Hunyo, gipasaligan sila nga tiwason sa katapusang bahin sa Hulyo. Apan hangtod karon, wa pa mobalik ang pagtrabaho sa proyekto. Nabalaka sila human nga sa nangaging mga bagyo sama sa bagyong Odette usang ilang lugar sa naabtan ug nabanlas sa baha tungod sa pag-awas sa Mananga River. Gikapalakan sa mga mulupyo dinhi sa Sitio Cambawog, Barangay Campo 4 nga sa pagsud na sa Bermans sa gadrabas mga bagyo dinhi sa Kabisayan Muigo. Ug kundi kini mapadayon sa pagpatrabaho kining flood control project sa DPWH dinhi sa ilang dapit, ilang gikabalakan nga hayan mabanlas ang ilang mga panimay ug mabutang sa peligro tungod unya sa pag-awas niining sapa. Iwasan ta ninyo ang trabaho diri. Oy, sir. Sir Alan. Kay para safety man sad ninamo. Diferensya jud walay rebitul kay kanilang kung dito lang tapos mo gyapon useless mo gyapon mabanlas pero pa daw nga gyapon ang kuan tubig mo ta naglanlan nagpaabot sa mga tiwason nila ba diri yung line project. Wala usab matiwas ang pagtrabaho sa susamang proyekto sa Sitio Bugo, Barangay Campo 4. Base sa talaan sa sumbong sa Pangulo.ph flood control projects, adunay gigahin nga tag 148.5 million pesos alang sa revetment wall sa tuo ug wala nga bahin sa kilid sa Mananga River. Si Campo 4 Kapitan Rowena Idar ni padayag-usab siyang kabalaka ug nga katapusan niyang gi-follow up ang kontraktor nga QM Builders kalabot sa mga proyekto sa niaging simana. Panawagan namin ma'am sa kontraktor at sa DPWH na ituloy na yung project na flood control. Risky sa mga constituents namin. Ang integrity ng project nila hindi substandard ma'am. Dapat hindi substandard. Adi gyud hapit na kuang gyud amo gyud na. Kuang gyud mo. Oh. Pass out yun. Sa damang grabe ka kusog. Grabe ka kusog. Ang tubig sa grabe sad ka kusog. Murag hangin og tubig. Kung nainasugdan mo man na para nga safety sad mi. Pasalamat gimi ana. Gipasabot sa usa sa mga supervisor sa QM Builders ug ni District Engineer Leslie Anthony Molina nga nagpaabot na lang sila karon sa gi-apply nilang Environment Compliance Certificate gikan sa DENR. Matud para sugdan na unta nila ang maong proyekto. Ana sa 200 meters nga gilapdo ng ilang nahuman. Ilang gipasabot nga nalakip sila sa naundang sa pagtrabaho dihang gipahunong ang dredging ug desilting project sa kani administrasyon sa Cebu Province. Ay nung gato na suspension ni Guguen. Oo na amo lang sa gipulat ang unit kay pag-check sa kanang kuan pag-check sa ICC nag-apply ni Guguen is only dredging. So gigukod ni DPWH ang katong ICC para sa flood control. Okay. So ongoing atong kuaron ongoing atong para sa city hall. Series nga kuan meetings with AMB mao to ang nangutana nangayo mi og clarification nga ang kadtong ilang application sa ICC sa Kapitolyo kung pwede ba mawala na lang to and then kami mo mag-reapply. Gipasalig sa QM Builders ug sa DPWH First Engineering District nga follow up po ng kulang nga papeles aron sa Setyembre mapadayon na nila ang maong proyekto. Dili magkaguol ang mga residents didto kay naagyod ang projects. Sa amo as kuan sa Cebu First, no? Being the head of Cebu First, ako nang gi-prioritize gyud ang pagtan-aw gyud nga ma-approve ang ECC the soonest possible time. Samtang ubang mga flood control project sa kilid sa Mananga River diha sa downstream sa Aklupan o sa Barangay Lagtang ang nagpadayon. Uban ni Godfrey Relien, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.